What's up mga kaupaw? Niya may karon guys no, nahimutangan sa Eat All You Can ni Georges. Georges. Panagiya ni siya mga igala sa asawa ni George Asnar kung nakahinumdo mo, ni Ma'am Leah Asnar mga igala no. Bana na siya, asawa na siya ni Sir George kung nakahinumdo mo sa Sigut the Wonderful mga igala. Ang papel ni Don Miguel mga igala sa Sigut the Wonderful Don Sibyo no, o gingon man sa Kalag Ngayabag mga igala no, Joaquin no, mao ni mga igala no. Grabe mga igala, affordable kayo, 199 guys, ha? Unlimited seafoods. grabe guys, tanawa mga itong mga kwan guys ha. Grabe kayo, affordable. Kung naamoy mga kaila din ha, nga mag-party, mag-birthday, ari mo din guys. Nahimutangan niya sa Minglanilla Tunggob. Okay, 199. Busog na ka. Grabe ka barato no. Ingon man guys no, igsuon sa ni siya sa katong artista nato nga si Bitya sa Kalag Ngayabag o Laklak sa Sigut the Wonderful mga igala no. Guys, kauban ako ang amuang writer director guys no, si Isagani Sakol. Dili may guys, bago pa lang gid pinahuman og diskanso sa mi. Diskanso sa mi, pahuway sa mi kadali. Unlimited man ya, 199. Hurot ning pasayan. Okay guys no, dara guys si Laklak kung nakahinom do mo hello. Grabe guys, affordable kayo, Georges. Eat All You Can 199 ra. Grabe. Uy, grabe. Uy, kana katong mga nag-party din na, mga nag-birthday. Ari ta diri, Georges, 199 na. Free pa mag-birthday. Free pa mag-birthday. Kung kinsa na mag-birthday din na, pwede din mo kontakon ng Georges no. Georges, Eat All You Can. Grabe guys no. Dara guys, mga lamian kayo natin ng pagkaon guys no. Grabe. Way puas. Taon-taon guys to, mga 5 minutes bira na sad, kaon na po. Grabe, hello ma'am. Grabe. Okay guys, taon-taon sa relax guys ha. Thank you.